Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko ninyo sa pangani nga Mona. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang sab ang akong address. Punto personal, emotional kining akong suliran. Kabahin kini sa batasan sa akong maguwang nga naglibog ko kung unsaon ko kini siya pagbadlo nga dili ma-offend. Aron inyong hisabtan, sugdon ko diha nag-eskwela pa mi sa high school. Ingon ini ang mga panghitabo. Awa mo na, na ako'y bagong sudlay og samin nga parehas og color. Awa, nindot kaayo, terno. Oo, for shopping pa ang color. Akong paboritong color. Oo, nahibaw ko. Pero dili mo. Patanawa ko no ko, te. Di ko. Ako gud ni. Uy, hala, mutan-aw ra man gud ko. Pahumas ako ba? Di lagi ko pahuwam. Nga gani mo sa, manghuwam ka, sudlay. Naa pa lang kay kuto, matakdan ko. Wa man ko kuit kuto, te Ah, gud. basta di ko pahuwam. Hindi ka kapalit ana, te. Kay mopalit sad ka. Oo, di ka ka-afford ani day. Kapalit man gani ka. Gitagaan kang mama. Mupalit mo gud mama, nga pirmi man ang way kwartas mama. Unya, diin man di ka ana. Hinatag ni Tiyo. Aw, kay paborito man na siyang tiyo nimo. Mao gani, ma. Pinangga kaayo siya ni Tiyo no, si Ate LV. Permi gid siyang hatagan ni Tiyo. Ako, wa gid taon. Na, ayaw kahibog mo na. Kung makahuman ka na unya og eskwela og makatrabaho ka na. Makaangkon ra unya ka anang mga butang nga naangkon ni ate nimo Elvis sa imong pagpaningkamot. Ma, uy, hala. Kanindot gud aning baga. Muna! Nga na imo man gilapin akong bag? Aw, imo day ni te. Kanindot gud ani te. Pawa makuha ni te, pi. Kama di ay, ayaw ay. Abi na be! Bini! May magikaghatag ang tiyo. Ha? Hinatag sa ning tiyo, te? Oo, maong ayaw ni kilabte. Kay kanang mga butang gani nga hinatag, dili na pwede huwaman. Ha? Malain na ni si tiyo nga ako ning pahulman. Kaya ako gyud ang gihatagan ani. Unya, ikay gamit. Te, Kung ganahan ka ini, palit og imo. unsa may ako ipalit nga wa man ko'y kwarta? Daw ginis ate siyang mga butang uy. Manghuam ra gani ko. May mag akong pangayoon. Awa niya og makagraduate ko sa high school ay og makatrabaho na ko. Mupalit gid unya ko anang mga butang nga naa nimo, TLV ba? Unsa? Unsay manarbaho na ka muna? Ni-graduate naman ko sa high school, ma. Maong manarbaho na lang ko. Ay, Ma? basig maparehas kang ate LV nimo. Nga paghuman og high school, nanarbaho na unta. Apan, nagminyo na dayon. Maayo unta og maayong pagkaminyo ah. Naputos ra bagyos utang si LV. Ma? Karon buntis ra ba? Ay, ambot lang gyud anang imong maguwang mo na. Wa ra ba gyud tay nakita kung unsa nang iyang mga gipang-utang. Unsa man di kuno nang iyang mga gipangutangan, ma? Aw, asa siya mangutang ba? Daghan kuno nagiutangan oy. Mura ra bad og ginagmay nga utangon ana. Dinagko kuno. Tag 17 mil, 20 mil. Ha? Uy, kadagko gud na ng mga utanga, ma. Giunsa man na niya? Day mo na. Uy, TLV. Maayo kay nakaduaw ka dinhi sa akong boarding house. Dako-dako naman din na imong tiyan, te, no? O lagi day. Og naundang lagi kog inom sa akong vitamins. Ug wa na sad ko kainom sa akong gatas para mabdos. Ah, pwede ko kahuwam nimo og kwarta para palit og vitamins ug gatas nako? Day muna. Ha? Sa high school pa mi aning akong maguwang, perti yung daw aani niya. Dili magpahuwam sa iyang mga butang. Ingnon ra ko nga pagpalit og imo. Unsa man tay akong ipalit? Maayo man siya kay pinangga man siya sa among uyuan. Permi man siyang hatagan kay paborito man siya ini. Og niabot ang panahon nga nakagraduate na mi sa high school. Una siyang naminyo og namabdos. Og magsige ko og hatag niya og kwarta para sa iyang pagmabdos og hangtod na sa iyang pagpanganak. Unya, Para kang ate dito nimong imong giluon nga Jesmel? O para sa iyang pagpanganak. Nasubrahan naman ang imong pagsuporta sa imong maguwang oy. Nel, Ay plano na bitaw magminyo, magpakasal. Muna-muna man ganin na kung tigom alang sa atong kasal. Aron di ta maparehasan ng uban nga human sa kasal, magpasa ang pagdakong utang. Apan nangutang na hinuon ka lang sa imong igsuon. Nel, igsuon ko si Ate LV. Ako ba siyang maguwang? Oo lagi. Apan giandan ka na siyang maguwang muna. Matag higayon nga magkinahanglan siya kwarta, aridaga nato. Kay kibaw man na siya nga dili ka mabalibad. Maskin pambayad sa iyang mga utang. Ambok. Nahibaw ba kang bana na niya nga magdangpanan na nimo ang iyang asawa? Kay may trabaho pa ng bana ng imong ate. Og nara siyang kiliran. O nga kung dili ka gusto nga maparehas ka sa imong maguwang, no? Nga maputos ka sa utang tungod niya. Ug dangin ang pagsige nimo suporta niya. Arnel! Ha? Balibaran ko nimo ron muna. Pasayloa lang ko, te. Nagdong man gud ang among kasal ni Arnel. Gamitono na mo ang kwarta. Karon naman lang kamo balibad na ako. Nga need kain akong kwarta mo na, uy. Pahuwa lang una ko diya, God. Sige na. Di ko makabayad ko ron. Makarenew man unya ko, ana. O kinahanglanon gid nako ang renew na ako. Kay bayad ko sa taon na sa Turko nga akong girenewan. Pahuwa ma ko, day. Daw, baya niya, uy. Te, Uy, naunsa man tao ng maguwang nimo muna, uy. Ingon ni ana nang iyang pagkapalautan karon? Maola gid ay pa. Manghuam na ko kay ibayad sa iyang utang. Aron ko no siya makarinyo kay iya pong ibayad sa iyang utang sa Turko. Uy, husto si Arnel. Hunungin na ang pagpahuwa mo og kwarta sa imong maguwang, ha. Kay ang pagpahuwa mo niya, dili makatabang niya. Hinoon, naghatag kini niya og paagi nga daghan pa noon siya og kautangan. Ni alagi ka, te. Uy, kung nalimot ka, unsa na rong pitsaha o mga buwana, pahinumduman ti ka muna. Nga hapit na magtuig ang imong pag-umangkon. Og nagpa-estimate na ko og para birthday party niya. 20 mil. Ha? 20 mil? Uy, kada ko gud, te. Siyempre, first birthday na sa imong unang pag-umangkon, day. Maong bungkahin ako. Maong, pahuwamas ako diya kwarta, bi. Kay kuwang man ang giparinyo sa Turko na ako, eh. Unsa? Minyo na sad ko og may anak. Gusto unta ko mo focus og tigom para sa akong pamilya. Pero di gyud ko katigom kay naa permining akong maguwang nga magsige og panghuwam nako. Sobra naman sad gud ang iyang lifestyle. Mangutang gyud bisag wa, basta lang makahikay og bongga sa mga okasyon o gasto sa bay. Gusto ko siyang tambagan nga magtigom. Apan wa ko mahibaw kung unsaon sa pagsulti nga dili siya ma-offend. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man ning kinaiya nga pagkapalautang nga dili man gid mabiyaan sa akong maguwang? Bisan og dili importante ang gastuhan, mangutang gid siya. Dili gid siya kapugong. Unsa may tawag ani? Ikaduhang pangutana. Unsaon man ako sa pagpasabot ang akong maguwang nga mauni og mauna ang buhata para makatulong siya? Kay di man gud maminaw. Moaksyon man hinuon og kasuko kung imong sultihan. Ikatulong pangutana. Gusto ko nga makamata na siya sa iyang bad habit nga pagpangutang. Unsa may akong buhaton o pagsulti nga dili siya ma-offend? Kay like karon, nangutang siya para patrabaho sa iyang bay, nga pwede ra man unta ng tiguman. Unya, ari dangop nako kung wa na siya ikabayad sa iyang giutangan. Ug masuko ra ba kung mabalibaran? Ikaupat o katapusan. Gusto pod unta ko makatigom, kay may pangandoy man sab ko alang sa akong pamilya. Apan dili gyud ko makatigom kung naa permi ning akong maguwang. Unsa man giangay kong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, mao na. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong legal problem is to be taken care of by my partner, Attorney Ellen Bathan, nga mo'y muhatag og solusyon og tambag. So, kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kani padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, or sa buhatan namo sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding Dakbayan sa Sugbo. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Muna, 30 years old, punto personal and emotional, no? Muna ang atong sender karong adlaw, 30 years old. Wala niya gibutang ang iyang address. Suma sa nabati nato ganina sa drama, nagpadala ni Muna, sa high school pa ni siya si Muna og ang iyang igsuon nga na tawgon talang og LV. Grabe ka daw ning iyang maguwang, dili magpahuwam sa iyang mga butang. Hangtod nga nanarbaho na sila ug unang na minyo si LV. Gikan pag mabdos ini kang Muna, nagsigi og yango sa iyang pagmabdos, nagloan pa si Muna og 10,000 pesos alang sa pagpanganak sa iyang igsuon nga si LV. Kay si LV may problema sa kinaiya nga pagkamalautang, kanang mangutang bitaw og mangutang sa usa ka utanganan para ibayad sa usa nga giutangan aron siya ka renew. Maayo unta ang nakautang tungod sa kalisod. Apan birthday party lang sa anak na ini, mangutang og 20 mil. Apil na ang mga Turko ang utangan ug ang nakahasol kang Muna kay adto dagan niya para ibayad sa iyang utang. Dili taon katigom si Muna nga naminyo na sab og may mga anak na sab. Hasta paita niya ning imong igsuon nga si LB Muna, no? So mao na nabati nato ganina sa drama, imong igsuon nga si LB pala utang nga sa dili man sad inunta kinahanglanon man gyud, no? Dili mao na atong tukion karong adlaw, no? So unang pangutana, unsa man ning kinaiya nga pagkapalautang na di man gyud nabiyaan sa akong maguwang? Bisan dili importante ang gastuhanan, mangutang gyud siya. Di gyud siya kapugong. Unsa may tawag gani? Well, sa mong pagtuon, mo lagi na poor financial management kani imong maguwang nga si igsuon nga si LB, di kani manic, no? May kana ba mang pagka-manic, kana bang naay mood problem? Gitawag na mog manic, kanang excited, irritable, elated mood, mo na triad ng mania, no? Mo posible ka may pagka-bipolar ning imong igsuon. Mo na akong kana, psychiatrist ba ako? Mo na akong diagnosis kay yun ani nga kinaiya ha, mo na pag may pagkahambugira ba nga daghag budget ron, naputos na dahil sa utang, dili ni gyud siya maayo. Simple living lang tao. Unsa man ang simple living? Ang simple living mo't pasabot nga we live sa atong means, sa atong makaya lang. Ako ma-share man sa imo, LV, nga kung ang imong income minimum lang 400 a day, butang lang natong 500 a day, ang imong lifestyle is 500 a day ra sad. Ayaw pag lifestyle og 1,000 a day kay. Mabugto ka, no? Mungutang kag dinagko nga kantidad para ipakita sa imong mga kahigalaan diha nga bongga kay imong birthday party, dili siya makatarunganon, dili praktikal, no? Ikaduhang pangutana, unsaon man nako sa pagpasabot ang akong maguwang nga mauni ug mauna ang buhata para makatigom siya? Kay di man gyud maminaw, mo aksyon man og kasuko kung imong sultihan. It is not what you earn ani kinabuhi ah, but what you save, no? Kay bisa pagdagko kay kag income o take out, take home every end of the month, pero inagka mo lagi na one day millionaire, nagkaugma wa na sa kay kwarta. So kinahanglan naagay financial management, no? Akong balikon, it is not what you earn but what you save ang mumatter in the long run. Mo na nga kinahanglan inyo gining tutukan lema ni LB kay apektado baya mo kay diha man sa mudagan sa inyo, no? Okay, katulong pangutana. Gusto ko nga makamata na siya sa iyang bad habit nga pagpangutang. Unsa may akong buhaton o pagsulti na dili siya ma-offended? Kay like karon, nangutang siya pag patrabaho sa iyang balay nga pwede ra man na unta nga tiguman. Unya na ari dangop nako kung wala na siya ikabayad sa iyang giutangan og masuko ra ba kong balibaran. So, kung kana ra ba magpatrabaho tag balay, dili ra ba na mautang ang panday, no? Kada Sabado o kada Miyerkules ug Sabado, mangayo ra ba silang sweldo kay ilang punay palit og bugas. So kanang pagpa-repair sa balay, pagpanindot sa balay, unya na lang na ako makalugar-lugar na basta di lang ka babasa nag-uwan. Be practical about it ba? I think kinahanglan kining imong igsuon siguro muna og kining kuan, somebody nga mutambag, like mga professional. I think you need professional help, no? Muduol mo og doktor o psychologist o psychiatrist nga mutambag ani niya nga priority in life, no? Priority, no? Wala nga kung naglisod kag kwarta nya ang imong sapatos although daan na pero magamit pa, ay sa palit og sapatos. O naglisod kag kwarta nya ang imong balay di pa magina matumba or mabasa kay nag-uwan, i postpone lang sa pugamay. Ingon na ba? Priority in life. Kinahanglan nag kanang naa kay proper, kung balik ko sa makadagan, financial management. Oh, ug apil mo sulti ang iyang bana sad, no? Nga dili lang kay si LB lang ang mo desider sa ilang panimalay kundi apil baya ang iyang bana. Okay? So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Gusto ko untang kung makatigom kay may pangandoy sad ko sa akong pamilya. Apan di gyud ko makatigom kay pirmi bang mangutang ako igsuon ako nga si LB. Unsa may akong buhaton? Ano, so imo na sa inyong disiplina, no? Kung masuko siya, no, kung ganahan kag lifestyle nga medyo may pagka class, kamot ka nga dako kag income. Ayaw pagsalig nako kay kinalam i-involve nimo ang other members of the family. Dili lang kamong duha lang, no? I-involve nimo ang iyang bana o ang imong bana sad. Kay basi kamo na sa imong bana ang mag-away noon kay kamo na wa na budget kay tuan na paingon ni LB ang imong budget nga mao lagi na walay inon ta proper management, walay priority in life. So akong balikon sa makausap ha, simple living lang ta aning kinabuhi. Simple living, you live at your means sa imong economic status. Ayaw pag pakaroon ingnon nga milyonaryo ka, bisag wa na kay bugas halos, no? Nga lungagon. Let's be practical naning kinabuhi ah. Okay? So, hinaot nga nan sa kumoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dili man luod kung dili dayon mahatagan og pagtagad ang inyong sulat suliran. Kung dili mo maikog nga magpadala sa inyong mga sulat suliran kay walay exempted ni aning problema ha. Kitang tanan adunay sulat suliran. So ako mohatag og kolor og kinabuhi sa inyong mga problema gikan kanamo diri sa Radyo Mindanao Network, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw. Sa usa ka awit. Di ka man lang nagsika. Nabayaan mo ang inabukasan at kaganunan. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Magno. Apan sa dili ko pa sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Magbago Ka." Di ka ba naaaw sa iyong mahal na ama't ina? Bilang na ang kanilang mga Magbago ka, magbago ka. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Placer, Masbate. Ang atong tatampo nagdasangan nga Magno. Tiyo, kanus-a ka mo balik sa Cebu? Domingo pohon dong, hakoy ka? Unta yo, kung sugot si Papa ug Mama. Ha, sige. Nanghid lang sa ko. Oo, pananghid sa. Ano magkakuy ka na ako karong Domingo pohon? Oh, ala, sige. Basta ayaw baya pabadlong dito, ha? Mao gyud. Tingali magkonsumisyon nimo imong uyuan dito, ha? Dili mo oy pa. Wadto ko kay mamasin ko nga makita ko gindot nga trabaho dito. Nala, mauman ka. Pag-amping dito. Salamat ma, pa. Unya karon dong, mag-usa naman ta ka semana din sa Cebu. Okay ra nimo, nga sige tag panguling din eh. Wala may kaso nako tiyo ud. Ah, kung gusto ka dong, pwede ra sa kadto ka na silang lula nimo. Kasi magkakita pa lain trabaho ba. Pwede rin sa tiyo. Ah, sige. Ugma na yun. Ihatod ka silang lula nimo. Hindi aman lagi si Magno. Oo, ma. Gusto ko siya makuyog na ko. Ani raw na ni siya sa inyo, ma. Basig, magkapangita pa lain trabaho. Amin ko lola. Ay, kano siya aramang ka naabot dong. Pagos ang semana ra la. Anhi lang sa ako sa inyo la ha. Kay mangita pa kog trabaho. Sus ka na radi ay. O, di problema, uy, apo. Salamat la. Salamat kani kay nakakita lagi kog trabaho dinhi sa Cebu. Ay nakalindot kay kauban sa akong mga igagaw. Nya, gaana gid kayo ang trabaho nako dinhi kay tig-operate ra man sa machine. Hapon naman di kayo eh. Mudungan kog uli sa akong mga igagaw. Gaw, Magno. Kuyog sa namo. Magpaload din kapit. Ah, sige gaw. Oh, go, go, go. Hinichicks unahan, oh. Gwapa ra ba? Oh, uy, tinuod yun. Ko pa kay sira. Go. Pangit ang beses itong kauban niya. Ah, pohon gaw. Bay, nakay number sa imong amiga? Tagai tabi. Ika? Ika ba? Katabang chicks ang kuyog bay, gabi eh. Katong unahan sa tindahan. Ah, si Rose di ay. Naa kayo. Nitake rin siya nako kaniha. Nga regals ko na ng panganog Magno. Nya. Ingon siya paliton ko na og SIM nga pares yung SIM. Pero text ko mo. Tinuod ka bay? Okay. Tayo ti sing number ha. Nya, palitin og SIM kanang pares yung kuan SIM. Pero pagka-text mo ba? Ah, sige bay, salamat ah. Nakapalit na kog SIM card. Nya, nanasa ko'y number ni Rose. Ako siyang tiksan, bay. Hi, Rose. Si Magnoni. Kumusta na ka? Ni-reply na si Rose. Akong basahon. Okay ra, ikaw, kumusta? Ay, ako lang kana siyang panguyaban. Mauwaw mo ko eh. Pero, ta, bahala na eh. Maunahan pa lang unya hinuon ko. Bahala na. Ako tiksan. Rose, kung manguyab ko nimo, doon na ba ko'y pag-asa? Maguwat lang ko sa iyang reply. Nireply na siya. Ako usa nang huna-unaon, Magno. Ugma sa buntag ako natubagon imong pangutana. Ako reply na eh. Ako nang lauman, Rose. Uy, Magno, sayo ako nimo nanawag. Oh, Rose. Gusto ko makabati sa imong tubag. Ingon baya kagabi iya nga karon ako mahibaw-an ang tubag. Unya. Unsa naman? Excited? Oh, na, Magno. Gisugot na tika. Tinuod, Rose? Oh, lagi. Salamat, Rose. Lipay kay ko. Rose, okay ra nimo kung parts lang ang atong taganay? Ikaw bahala. I love you, parts. I love you too, Parts. Mag-uso na mi kabuan ni Rose. Ah, gusto. Mag-date ko niya, bi. Ako siya tawagan. Hello? Hello, Parts. Pwede ta magkita? Asa man, Parts? Unyang gabi, eh, Parts. Ubos na may manggahan. Ah, sige. Mga alas 10 lang sa gabi eh. Sige, Parts. Magpaabot ko nimo, ha? Ay, mapit naman tungo sa oras nga nagpaabot kong Rose dinis manggahan. O pa magyapon. Ay, tanaw ra ba na ko niya? Murag, maldita kayo. Ah, niya na siya paingon din eh. Parts, Parts! Gaya ni mo, good. nadugal lang ko, Parts, kay tuwa pa ko mamatog si Lula o si Lolo. Ah, mao ba? Ah, dali, bi. Mingaw na ra ba kay ko nimo da. Magno, imo magkong gigapos. Rose, mahal kaya tika. Magno, ayaw pa. Ayaw po, di pa ko andam. Ay, kabala ka, Rose. Ay, kabala ka. Andam kong barugan ang tanan kung unsa may mahitabo na to. But ikaw, Lagi. Rose. Magno. Magduha naman di kabuwan nga wa ko muuli sa amo. Tawagan ako sa Rose, bi. Ako siya pa'y nga muuli ko sa amo sa Masbate. Parts, muuli ba ko sa amo? Ha? Mauli ka? Di mo kong biyaan. Magdos baya ko. Ha? Uy, mao ba, Parts? Ang maayo hinoon. Kuyog lang nako. Parts, unsa man ka? Unsa pa gani ka buwan ng atong anak? Sigihan man mo kusi. Kung dili kusi isag baon. Hilamoy! Otro pug ka! Ilapay hinuon ko ni. Iapil pa ni ka. Ros, naunsa ka gud? Nagkadugay. Nagkamaldita ng gid si Rose. Usahay, di na ko masabtan ang iyang lihok. Pero basin, di na alam po ni kabag-o niyang panganak. Batayan ang gid nako kay tingali maunsa niya ang among anak. Ikaw, Parts, mabdos na bugas ikaduha na tong anak. Oh, Parts. Pero mao na, mapunta na po ni Nis Inday. Nanay manghod si Inday. Lipay gani kaayo to nga akong giingnan nga naay baby suit sa akong tiyan. Umawa. Ang pingin ng imong gisabak pa sa. Mahal kayo ta mo. Mga kulimakog! Mga badlungon! Mga badlungon! Ano naman sa dis, Rose? Ikasaban ang sa niyang among mga anak. Pita. Parts! Parts, naunsa ka gud? Unsa naman sa din mo Inday ug Dodong? Mga matay pa lang mong tanan! Rose, sobra ka na ha? Wa magyapon ka mausab. Kanang imong batasan. Imo ming pamilya. Pero imo lang may unayon o tungo. 5 anyos na nas Inday oh. Nis Dodong, 10 anyos na. Pero ikaw, wa gyapon ka mausab sa imong kinaiya. Unsa man? Malipay kang mawami sa imong pananaw. Magno, Inahan ka man unta. Pero mura ka mag. Way inahan og pagbati. Mas galabi man ang imong panungo kun ras imong pagpangga sa imong anak. Di ka ba naaawa? Iyong mahal na ama't ina, biguin mo ba ang kanilang pangarap? Bago ka. Parts, pasaylo ako nga nagpadako sa handumanan. Manghinaot lang ko nga mag-usab na kasi imong batasan nga di na ka magsige og panungo. Dinhi lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Magno nga taga Placer Masbate. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, magbago ka. Magbago ka, bago ka, nang di ka magsisili. Ang mga kaagi gibuhatan ng duha sa radyo ni GLA Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamo usab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulumanon, handimanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Di ka ba naaawa? Iyong mahal na ama't ina.